Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ikalimang Domingo na karon sa Pasko sa pagkabanhaw, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, maghigugmaay unta ang tanang katawhan, labi na ang atong mga leaders sa kalibutan. Labi na dinhi sa atong nasod nga ang bag-ong nahimong linugdangan o resulta sa atong piniliay mahimo untang dawaton sa matag usa diha sa mahigugmaon nga mga kasing-kasing. Ato sang iampo o pasalamatan ang Ginoo sa atong mahigugmaon nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na gyud sa ilang pagsigig pamalit sa atong mga slots sa atong project, sa DOPS nga project nato o slots nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Dios, nga naghatag kanamo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maoy among kabilin nga way kinutuban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe dito sa Derbe, ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo o pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dakog kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on alang sa tanan niyang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila
sa imong kagahuman. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Pasangyawa silang ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadaya. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit ug bagong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kastunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhonon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala na'y kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulong, kasaligan o matuod gayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon.
Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Kung maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa batanon pa ko kaayo, mga 11 or 12 anyos, sulod ko og usa ka organisasyon sa simbahan kaning Legion of Mary. Nga gikan atong mga idara hangtod gyud karon naa gyud sa akong kinabuhi ang Legion of Mary nga mga prinsipyo. Gani usa na sa akong gipasanginlan nga nahimo kong pari kay naaktibo man kay ko sa Legion of Mary. Nahimo kong officers, nahimo kong Presidentes Curias Guadalupe, hangtod nga pagsud sa nakong seminaryo, spiritual director po ko sa daghan kay mga presidia, curie o hasta sa sinatos dinhi sa Cebu, mga 12 ko katuig na nahimong spiritual director hangtod nabalhin ko dinhi sa atong parokya. Ang akong ganahan kay diha inig opening aning meeting or prayer sa Legion of Mary, ana dayong Ginoo sanay nga na o marika o santos nga espiritu ug bag-ohon mo ang naong sayuta. Magsigi ko sa una gamay pa ko inig-ingon o marika o santos nga espiritu ya ang tubag og bag-ohon mo pag-usab ang naong sayuta. Mutan-aw din ko sa naong sa akong mga kauban og nabag-o ba kay mabag-o gani ilang naong naay nikunsad ang espiritu. Tan-aw nako wa man gyapon mga usab ang niabot nga kusmoron og naong kusmod man lang gyapon ana pasabot wa musod ang espiritu sa Ginoo. Kamo karon inyong hunahuna mabag-o pa ng naong sa imong tupad. Ha? Di na? Sige ko no. Sultihi ko no siya. Ing na hinaot unta mabag-o pa ng imong naong. Sige na. Ako nang gihisgutan tungod kay sa atong ikaduhang pagbasa nindot kaayo ang gipadayag dinhi nga na ako noy bag-ong langit ug bag-ong yuta, nahanaw na ang daang langit ug daang yuta. Gibag-o na nya do na kunoy ang katungga lingkod sa trono adtong bag-ong syudad niingon kuno ako nang gibag-o ang tanan. So ang word nga gigamit gibag-o wa giilisan. Wa mingon nga giilisan ko na ang tanan. Kay kun ilisan ang tanan pasabot posible nga kita dinhi inigabot na to dito dili na kita dili na sa Padersiano inigabot dito atong bag-ong lugar kay niingon man si Jesus mag-andam ko og lugar para ninyo nya kun mingon siya ilisan ko ning tanan aw di mga usab dito gibag-o lang murag kung sasakyanan pa gi-overhaul or sa ato pang mga balay saman renovate pero maura ko na siyang balaya wa ko na siya usba nya unsa may hinungdan nga mabag-o ang atong kinabuhi ug ang atong kahintang ang makapabag-o gyud mao ang atong mga buhat so kanang buhat makapabag-o gyud na pananglitan ang babae
mukuyog sa lalaki. Nya magbuhat sila og buhat sa laki ug sa babae, kanang buhatos minyo. Unsa may hitabo ini guli? Oh. Bag-o gina ilang naong. Ambot og monindot ba kay na duha man ni ka klase ang pagkabag-o na ina bag-o kay ninindot, nasay na bag-o kay nabati. Anya og magtinukhanga ito sila unsa may mahitabo ini guli nya ulitaw pagdalaga. Unsa man sila naong? Oy, bati kay sila naong ini guli. Luya, minghoy, ana. Pero og kinasal sila, nang kasal ba niya, wa gyoy hikapay kay giritin lagi ang akong pagka virgin nga babae, pagka virgin nga laki, nya human dayon nagminyo dayon. Pag humagkasal, naghanimon. Pag uli unsa magnaw? Ha? Awa mo kasuway na gidana. Murag naglisod na magumugtubag sa ato pa wa gid tingali mo'y nakita nga inana no. Kay karon mga buangon kay tanan wa pa gani kasal gatinukhangay naman mo nang di na mo ka feel humas kasal unsay mahitabo mga bag-o ang naong oy. Oh, kanang kuana kay sila kanang inspired kaayo, alive kay naong. Labi na gyud dangtag mga duha ka buwan, tulo ka buwan magsuka-suka na ang asawa. Musamot yung kabag-o ang naong, yes, na nagitay, baby, ana, no? Pero tanawa tong managuyab, dangtag mga duha ka buwan, magsuka-suka, unsa may mahitabo now? Sigighilak, magsighilak. Ano man? Kay ang iyang kabaguhan, nangadto padong sa pagkabati. Nakaroon, unsa may makapabag-o nato nga buhat. Depende sa sugo nga atong gi sunod. Kung ang sugo gani sa atong lawas, the desire of the flesh mo'y atong sundon, mga guba kita. Ang atong kabaguhan mag-anam og kaguba, mag-anam og kabati. Pero kung ang ato ganing sundon ang sugo sa Ginoo, mag-anam gid kanindot. Natanawa nung sa gingon ni Kristo diri, di na ko magdugay uban kaninyo. Nya human dayon isumpay dayon siya. Mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mao man ning atong gospel, John chapter 13. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Pero doon na siya gisumpay. Maghatag ako kaninyong bag-ong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo, paghigugma ay usab kamo. Kining gugma, sugo ni Ginoo, mao ni makapabag-o nato padong adto sa nindot gugma ba? Pero kadtong gugma nga gisugo ni Kristo, ayuhon gito nato gamit, dili nato sagulan og yawa-yawa. Kay kaning gugma god, di man ni siya mahimong tinuod nga gugma kung sagulan. Pareha gud anang puti kayo ang imong gigpalit nga pintal, kay imong ipintal sa imong bongbong, gusto ka nga mo puti. Pero imo sang butangan og blow og yelo nga pintal, nya imo dayong gikutaw, puti pa na siya. Kay bawo mo dayon mo. O niya ron, og manag-uyab mo, na mo'y gugma, nindot kay nastanan. Nya wa pa mo'y kasal, sige naman mong suroy-suroy dito, sige namang linayugay, kinuanay. Unsa mo na siya? Gugma pa na. Ha? Gugma pa? Kusga? Unsa naman na? Sa in English, dili na L-O-V-E, dili na love. Unsa naman na? L-U-S-T, lust, kaulag, lawas nung kahinam. Mo na inyong kuan, mo na gigamit.
O nya ron inig kaminyo. Ni kaminyo na. Di naman maghinikapay. Naglagyo naman. Unsa naman sad na siya? Gugma pa na. Ha? Di naman magduog og higda. Unsa pa na? Gugma pa na sa banag asawa. Di na LUST gyapon na. Gana lawas nung kahinam nya kay nawa naman tong lawas nung kahinam lagyo na kay luod na kay kagnaong na panagsaan na lang ni nato once a year. Kana lang panahosting anniversary, formality lang ba, formality. Oy dili. So ang gugma di ay magbase gyud sa sugo sa Ginoo. Nya unsaon man ta paghigugmaay, unsaon nato paghigugmaay, matud pa niya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Og mabag-o gyud ta. Basta mao na ni ang gugma nga atong gamiton. Muna sa unang pagbasa sila si San Pablo ilang gisunod ang sugo sa Ginoo gugma sa pagsangyaw. Nya unsa may gisulti ni San Pablo pagsangyaw nila? Kinahanglan na kita mag-antos pag-ayo una pa kita makasulod sa langit. Sa ato pa di ay ang gugma kamaog yung moantos. Mo kinay sakto. Sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ingna siya ba ingna antoson tika. Sige na. Uy, lingian ang tupad nimo ingna antoson tika. Tanawa kanang dili kantos unsay maresulta magkagubot antos mo na mangandoy bitaw ta nga dinhi sa atong Pilipinas unta karon maghigugmaay na gyud unta ang mga kandidato kandidatas eleksyon pinaagi sa pagdinawatay nga mapaubsanon sa resulta sa atong pagpiniliay maghigugmaay. Yes, dili sayon dawaton ang kapildihan. Pero bulahan tong tinuod nga nahigugma kay malipayon siya nga mudawat sa kapildihan. Dili sad baya sayon dawaton ang kadaugan. Kay doon naman kay na may gidat-og nimo nga usa ka dako kaayong responsibilidad. Pero bulahan tong mahigugmaong mudawat sa kadaugan kay di man tong magara-gara. Nya malipayon sa to sila. O di ba? Mao na ni makapabag-o sa atong Pilipinas, sa atong nasod basta mukuyog ang gugma. Dili lang ang abilidad kung dili ang gugma. Dili lang ang bahandi or kwarta kung dili ang gugma gyud sa matag Filipinos o Filipino nga nias atong nasod o kahatuas gawas nasod. Nduta no? Kamong nangapildi, nahigugma mos ni daog. Gatipon man gyud ron din Kamo sang ni daog, nahigugma mos nangapildi. Ana. Nindot kay na higugma ay. Dinhi bitaw sa atong simbahan. Sige ra gud, usbal ra gud ninyo glibot og tan-aw ang atong simbahan. Nganong nabag-o man ni siya. Wa na to giilisan. Nabag-o. Unsa man ning atong pagkabag-o, ni bati or ni nindot? Tungod ni sa naghigugmaay nga mga debutos, debutas sa San Vicente Ferrer og sa Mahal nga Birhen ug mga magtotoo sa Ginoo nga miila nga kita usa ka simbahan. Kana bang palit-palit og slots ba? Mao man ay atong ekspresyon sa gugma. Ako nahigugma ko sa San Vicente Ferrer Parish. Nya Lord, pinaagi aning akong pagpalit og slot, akong ipadayag nimo ang akong gugma. Nabitay ni palit karon nga last week ni palit siya. Karon na sad ni gahapon ni text na pud siya nako, Pader, nanasag ko'y gihulog. Nako pila man siya. Duha ra gud ka slot, Pader. Nya tong last week mga duha sad ka slot. Nako sa to pa upat na. Kada semana tagurha ka slots. Nako suninduta ka no ang tanang mga parishioners ba sa kuan ba sa parokya. Mupalit og tagurha ka slots kada semana. Dagdalia ka mahurot ani.
Adi mo mo to? Usa lang ay lang nang duha kay bugat sa kanang duha tag 1,000 biya ni atong dopes. Unya, kuan lang kanang usa lang kada semana. Usa. Di man kay na bugat. Nya bungas imong gugma. Aron. Nya karon ako siyang ipangutana, anong paspas ba kay kanipalit? Ingon din siya, ambot ba padiroy nga lipay man jud kay kog makapalit ko. Ambot wa ba kato niya kawata gikan sa iyang bana baka or gikan sa iyang asawa basta lipay kuno kay siyang makapalit siya. Naku aw kanindot ana. Ngano man kay nitabang man ka pagbag-o sa lugar sa Ginoo. Sa lugar diin tigumon sa Ginoo ang iyang katawhan. Nitabang man ka makakita kag langit. Tinuod usa na ka sakripisyo. Matod pa ni San Pablo, moagi gitag pag-antos og sakripisyo apan maura gid ni agianan para ta makaabot og langit kanang kalipayng tinud-anay. Namang mo share ka. Karon akong gi-announce ninyo nga paspasan natog palit ning atong dopes kay makaabot lang tag 12,000 ka slots ato gyung tukoron ang atong kumbinto. Di ba magtukod bantag kumbinto dire? Nindot ba tanawon atong kumbinto? Nindot no. Nara na kana kanindot ana. Sus matukod lang nang naa. Moingon gyud ang Ginoo nato kanay katawhan makatukod gyud kumbinto. Mahimo na gyung nang nindot nga simbahan ba. Nga karon ang atong halin sa slots gahapon niabot na og sa atong dopes 4,495 slots. Oh, pakpaka na to ang namalit. Nindot ana. Pero daghan pa kayo mo opportunities nga malipay. Napay 49,505 slots. Stan og mopalit tag slot kada semana kausa. Igsunod buwan ani. Wa na or mga tunga-tunga tingis Hunyo, ana tukod na ta diri sa atong kuan, bag-ong sugod na tag tukod, bag-ong kumbinto nya dili ni makaguol, makalipay ni natong tanan. Gani mapasa pa ni sa sunod nga generations. Kinirong atong gibuhat dinhi nga na-expand na ning atong parkingan, na enhance ng atong simbahan, atong mga facilities na nindot na mapasa ni sa sunod nga generations. Ang atong natukod sa atong siging palit-palit og slots kana rong Kapilinya di Fatima di na gid na mapapas og dali kung itugot gyud Ginoo, mahimo na ginang icon pilgrim center or site dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu para sa mahal nga Birhen sa Fatima dito sa San Remigio. Pagkanindot di ay maghigugmaay ta, pagkadaghan sa malipay, pagkadaghan sa mahimong balaan. Pero lagi muagi tas pag-antos, antos sa pag-share sa imong bahandi, antos sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya kun ato na nang sundon, mahitabo dayon ang atong gipangandoy sa salmo, atong tubag ni ingon ta sa to, daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Karon bitaw magsigi kog tan-aw dinhi sa nahitabo sa atong parokya, less than 3 years pa man ko dinhi. Karon pa man kong August mo 3 years, makaana jud ko dalaygon jud kay ka Lord. Dalaygon kay ka nga mihikap sa mga kasing-kasing sa mga parokyano dinhi. Dalaygon sa kaayo ang mga parokyano nga nagpahikap sa ilang kasing-kasing sa Ginoo. So ang Ginoo mo'y pahikapa na inyong kasing-kasing, basig ang yawa mo'y muhikap diha, mga guba gita. Kung ang Ginoo gani mo'y muhikap sa tong kasing-kasing, mag-anam gyud kanindot ang atong kinabuhi. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan,
makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios mibuot nga maanaay bag-ong langit ug bag-ong yuta pinaagi sa atong pagbansay sa paghigugmaay. Busa sa mahigugmaong kasing-kasing muingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa atong simbahan, lokop sa kalibutan, nga magpabilin siyang sa pagpanlimbasog diha sa iyang pagsaksi sa pag-abot sa gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas mula hutay sa pagpangita sa kaangayan, taliwala sa kagubot sa gubat o sa mga pagpanlupig, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang kanatong tanan, nga maningkamot kita pagpuyo ni anang gugma sa isig kataw nga gitudlo ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay, ilabi na kanila nga atong gihandom karon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Dios among amahan ug mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaay pagimaya sa iyang ngalan, ug alang sab sa puslanan sa iyang santos kasimbahan. O Dios, nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa og labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nagkuangay balawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon og himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod makadiyot. Atong pasalamatan ang tanan nga nahigugma nato og mialagad nato nining maong misa, ang diha sa gawas, nganhi sa sulod, ang atong mga ministries, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagdecorate niini, ang atong mga flower sponsors karong simanaha, ang atong choir, ang Holy Rosary Choir, mga lectors, salmista, atong love offering assistants, ang PYCC, asherites, atong mga sacristans, o ang atong mga IT nga naghimo sa atong paningkamot nga maka-record ta o atong ma-upload sa social media ang atong mga misa. Ato sang pasalamatan ang tanan ngaming offer karon katong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan nila sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Dave o Mrs. Gladys Agbay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat. Nagpadayon ang atong Flores de Mayo sa atong mga kapilya o dinhi sa simbahan. Tanawa lang atong schedule dinhi sa simbahan. O ang atong culmination, Children's Congress, himuon nato sa Mayo 27. Unya ang atong Santa Cruzan, Mayo 28, adlawng Sabado. So sa makausap pa, atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga namalit sa atong slots, ang atong halin sa ako nang ikayong kaganiha sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction nga mga slots, niabot na og 4,495 slots. Masipang pakpak ani nila. Hinaot unta sunod semana mahimo na ning 12,000 aron ang atong project nga bag-ong kumbinto ug kanang pagpanindot dias gawas atong parking area mahimo na unta nato dayon. Sige, manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.